Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipul-an na ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog ug sa mga tambok sa mga mananap. Wala ako mahimuot sa dugo sa turong baka o sa laking karnero o sa mga laking kanding. Kinsay nagsubo kaninyo sa pagdala ni ining tanan inigsimba ninyo kanako? Kinsay nagsubo kaninyo sa pagtunog-tunog sa hawanan sa akong templo? Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay katuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na ako makaagwanta sa inyong pagsaulog sa bag-ong bulan o sa adlaw ipapahulay. Tungod sa inyong mga sala o sa inyong pagsimba, ang inyong mga kasaulugan sa bag-ong bulan ug ang naandan nga mga kasaulugan ngilad na alang kanako. Gisamukan ako o gipul-an na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutan-aw kaninyo. Dili ako mamati bisan pagkapila kamo mag-ampo kay nagduhig sa dugo ang inyong mga kamot, panghugas kamo, ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbungat og dautan sa akong atubangan, ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, ug tabangi ang gidaog-daog. Panalipdi ang mga ilo, ug labani ang mga byuda.